Straight to the point. Yan naman ay mahigal lagi send ni Idol Tweety ng picture. Unya atong balikan kada sa Idol Tweety. Unsa man ni Idol Tweety gusto siya nga kuan og paminaw na to iyang side kay basin og napasanginlan ra kining maong babae Idol Tweety, ha? Yes, proceed Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, atong gisuwayan pagkuha og habig ang kini nga maong supervisor ng usa ka 21 anyos para ba intaw niya. Uy, kabata pa gud ay. Batanon pa ni ang mga nalambigit og kawat sa ilahang mga gipangbantayan nga tindahan, Attorney Rufil. Puro pas na 20 niya. Gisuwayan ni nato, Attorney Rufil. Apan nato ara pong girespeto kay ang kini nga female detention sa Mabolo, Attorney Rufil, kay wala naman sila sa substation. Ana tanan sa Cebu City Police Office. Munang kinahanglan pag yuta mananghid gid, Attorney Rufil. Naghiwat pa pud nato ang pagtugot, Attorney Rufil. Ni karon ang gibuhat man gud aning supervisor, Attorney Rufil, ang kining iyahang gikuha matud pa nga 8,500 kay wa ni niya gibutang sa kanang kay ilahang record book, Attorney Rufil. Oo nya, nasakpan naman ni siya kay dili ra man day ni kausa sa tong nasayran, Attorney Rufil, no, dili ra ni kausa. Nahitabo nga kanabang murag kuwang gani ang ilahang halin, murag daghan man kay tug nagpagwapa kaganina, daghan man kay tug gusto magpaslim, gusto magpakuan sa ilahang naong, apan nga nung gamay na lang kaayo ang halin, Attorney Rufil, mo tong gi kuan na gini siya, gisundan-sundan na gini siya og nya mo to nasakpan na siya sa tag-iya gyud mismo ani nga maong pagwapa, Attorney Rufil. Nasakpan gyud siya nya mo to na kaning nakuha gyud sa iya ang kining 8,500 nga kwarta. Yes, sa pagpangutana po sa Mabolo Police, Attorney Rufil, medyo maamang manggid ta, Attorney Rufil, no, doon na tayo kanang mugilty ta ba? Mura bagdi naman noon katingog. Kay lagi siguro kauwaw po Attorney Rufil sa iyang gibuhat. Kay lagi supervisor na siya, apan nangunay pagyud siya og kawat. Apan kasang So di gyud sa mo hatag siyang side gyud, Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil. Susama ra ni sa katong 24 anyos, Attorney Rufil, nga nasakpan po sa CCTV footage gyud sa kaning spa nga nanguha siya og 194,000 nga halin sa spa, Attorney Rufil. Di hapon na makahinabi niya. Dayon ang kasagaran gyud nga rason kay tungod na puno sa utang. Kana lagi nga mabuang tanang mga online gaming, Attorney Rufil, di na to makontrol. Unya babae man ang buhat. Problema karon. Katong pirmiro, katong 24 anyos, Yes, nadaot sa kwan. Oo, napuno sa utang. Ba't kini mabayhana karon bag-o? Kini mabayhana karon basin og unsa may ilang hinungdan? Lisod siya ngano man ni nga iya man gikuha gini na tintal man sa kuha kuno, Idol Tweety, wa gyud mo tingog. Na ang rason, Attorney Rufil, kay lagi ka na nga mauwaw ta, mahadlok na magyud ka mo tug-an na kung unsa pa man imuha nga itug-an labaw nagisaligan kag maayo sa tag-iya kay lagi, Attorney Rufil, professional na kaayos tanan niya. Then mooy gibuhat. Wala gid nagtuo ang iya mga kauban, Attorney Rufil, nga kanang mabuhat pod ni sa moong supervisor. Kay siya baya gyud tig record sa tanang mga halin, makuha ang halin sa pang-adlaw-adlaw o kanang ilahang weekly nga halin pod, Attorney Rufil. Dira di ay nga panahon na kay magkuha na din na siya ginagmay, Attorney Rufil. Ang kini nga maong babae nga supervisor. Kadtong kwanta pero sige na lang sa unta man di man pa interview og magpakuha ginagmay di man na kay mailhan tingali, Idol Tweety, ginagmay lang kadugayan di naman ka masatisfy gagmay kadto naman dinagko. Ginagmay, Attorney Rufil. Kanang dinagko na pero may na lang gani nga kanang more or less lang pud niya tong naong, Attorney Rufil, kay mga gwapam ni kisagarang nasakpan. Naunsa naman in town ni nagkasunod-sunod pag in town ni sila, Attorney Rufil. Pero mo na sayang lang kayo ilang profesyon, sayang kayo nga nakatrabaho sila, ilabi na nga dagan kay dangita og trabaho karon, Attorney Rufil, nga tarong. Mao gyud. Okay. But so far, Attorney Rufil, ato yung gibuhat ang ato ang makaya nga ma-interview pod ni ug makuha na to ang habig pod aning duha ka buok nga nasakpan gyud sa ilahang mga tagsa-tagsa sa mga trabahoan apan nagdumili lang pod gid ni sila og irespeto ra pod gid nato, Attorney Rufil. Okay. Diri na lang sa Mabolo Police Station, kauban nato sa tong RMN Patrol, atong Speed Pilot Radyo Man George, si Kuya, kini yung Idol TD Saya pa 93.9 of DYHP RMN, Cebu to Tacar. Amen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko.